Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Ozamis sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad Didi ug sa kahugpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan dinhi sa Ozamis ikan dinhi sa Immaculada Concepcion Mission Station sa Concepcion Misamis Occidental kini nausab si Father Jesse Langgam. Magahatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw karon nga Huwebes sa ikanapulog duha nga semana sulod sa tuig diha sa kalendaryo sa atong simbahan. Hunyo 27, 2024. Karong usab nga adlaw mga igsuon atong gisaulog ang handumanan ni San Cirilo sa Alejandria, obispo ug doktor sa simbahan. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw mga igsuon atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Kung moabot na ang adlaw sa paghukom, daghan unya ang muingon kanako, Ginoo, Ginoo, dili ba sa imong ngalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, ug pinaagi sa imong ngalan gihinginlan namo ang mga yawa, ug naghimo kami daghang mga milagro. Apan ako muingon unya kanila, wala ako makaila kaninyo, pahawa kamong makasasala. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti, nga nakadungog og dili magtuman niini, mahisama sa usa ka tawong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba, ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso ni atong balaya, natumba kini og nagunob. Sa pagkahuman ni Jesus og sulti niining mga butanga, ang mga tawo natingala sa iyang pagtulun-an, kay giubanan maggahom ang iyang pagtudlo ug dili sama sa ilang mga magtutudlo sa balaod. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo maayong adlaw kaninyong tanan. Dihay sugilanon mahitungod sa usa ka 7 anyos nga batang babae nga nasubo siya tungod kay ang iyang papa nahiligan niyang manakop og mga langgam sa kining anot o sa forest, no? Iyang itrap siyang papa. Kining bata naguol siya. Iyang gisultihan niini ang iyang mama. Unsa man ni si papa nga sige man og panakop og mga birds no sa forest. Yang mama niingon niya, sa may imong gibuhat? Nga nakakita man ni ka nga nanakop og kanang kining langgam ang imong papa, no? Ingon ang bata nga, naluoy magud ko sa mga langgam, mama unang nagampo ko nga dili unta madakpan ang mga langgam, no, sa trap ni papa. Dayon usa pag imong gibuhat nangutan ang mama, kupon giingnan ang Ginoo nga dili niya paduulon ang mga langgam sa trap no, sa iyang papa. Dayon ingon pagid ang mama, so unsa pa man imong gibuhat? Ang bata miingon ngadto sa mama, akong gipangguba ang mga trap ni papa ma para dili gyud makadakop og langgam no si papa, wa gyud langgam nga matrap no sa iyang trap. Mga igsoon ako ning gisulti ninyo tungod kay ingon ani og mensahe ang ebanghelyo nga atong nadungog karong adlaw. Finally, we arrive at the conclusion of the Sermon on the Mount. No, mao ni ang panapos nga mga pulong no sa Sermon on the Mount. Ang lesson karong adlaw mga igsoon, klaro kayo. Gusto ni Jesus nga diha sa ato ang pagkasuod niya pinaagi sa pagampo, sa atong pagkarelihiyoso ug uban pa, ato gyud ning maput into practice, no? Kanang gitawag sa pagtuon sa filosofiya o praxis, no? Action. That which kanang proceeds from knowing, no? Gikan sa pagkahibalo ngadto sa pagka-kat-on nga mubuhat in a live action katong imong mga nakatunan. Kung kagahapong adlaw ang ato ang ebanghelyo naghisgot mahitungod sa kanang mga bunga, no? Kanang mga fruits no sa ato ang nga mag-prove sa ato ang worth, no, sa ato ang pagpaningkamot. Karong adlaw mas konkreto ni, no, tungod kay buhi man gyud nga mga buhat ang gipangayo ni Jesus diha sa ebanghelyo. Kung kagahapon fruits and not only roots, karon makaingon tag pwede na to masumada ang pamalandong sa deeds and not only words. So kung kagahapon ako malikon fruits not only roots, karon deeds and not only words. Remember mga igsuon nga it's the doing that counts more.
diha sa pagbuhat mas mahatagag kalig-on ang atuang mga pagtulunan nga nahibaw-an, ang atong mga gihuptan nga mga ideolohiya. Doing is what guarantees a strong and solid foundation sa atong kinabuhi. Tinuod biya, kay ang atuang mga ideya, ato mga pangunahuna o panglanta, magpabili lang siyang mga ideya kung dili siya nato mabuhi diha sa atuang mga inadlaw-adlawng buhat. Doing sees to it that we are not stuck with mere good intentions and noble aspirations. Sama sa batang babae sa istorya, dili lang tataman sa nindot kay nga mga pangindahay ug pangandoy sa kinabuhi, kundi ato yung nakinabuhi ang atong mga gipangandoy pinaagig buhat nga makita ug dayag sa atong mga mata. With doing, dear brothers and sisters, everything is translated into reality. Ang ato ang mga naalang sa hunahuna, mas dayag nga na proklamar nato diha sa realidad sa kinabuhi. Diha sa mga buhat na sumada ang ato mga ideolohiya o panghunahuna into completion. And then, eventually, madala nato nga to sa pagpamunga. So katong kagahapon nga fruits and not only roots, mas dayag karon diha sa deeds and not only words. Katong mga prutas gahapon nga gikinahanglan sa ato ang maghatag og kaligon sa atong mga pagpaningkamot, mao tong mga prutasa ang atong masumada nga bunga sa ato ang mga paningkamot ug buhat. Kung pananglit dili man gud ta mo padayag sa ato ang mga hunahuna, ideolohiya ug uban pa, mga nakatuna nato diha sa daghan kayong paagi sa kinabuhi, sa pagtuon pagkat-on sa kinabuhi. The opposite of not doing something is horrible. Disaster, catastrophe, calamity. Metaphorically speaking, mga igsoon, it's even worse than earthquakes and typhoons. Kanang mga baling nga mga kuan diha, no? Kay the spoken words have been rendered in vain or have come to nothing. Luuya po, no? Naatay mga gisulting pulong pero wa man makita sa buhat. Munang murag worst pa gyud siya to any disaster. Kung naa may worst nga disaster, ang pinaka-worst kana gyung ang atong mga pulong murag malansang lang taman sa pulong. Di gyud mapakita ng padayag nato sa buhat. And of course, Jesus is our example and master. Niining mao nga pagtulun-an niya mga igsoon. Mabitaw na nga diha sa ebanghelyo ang mga tawo nga naminaw kang Jesus, miingon sila dinhi. Ang ebanghelista nga si San Mateo miingon sa katapusan, sa pagkahuman ni Jesus og sulti nining mga butanga ang mga tawo na tingala sa iyang pagtulun-an. Kay giubanan maggahom ang iyang pagtudlo ug dili sama sa ilang mga magtutudlo sa balaod. And kining mao nga gahom mga igsuon nga nag-uban sa mga pagtulun-an ni Jesus, mao ni ang naghatag og pruweba sa tanan nga iyang gisulti. Unsa man to? Ang iyang mga buhat, ang iyang mga gihimo nga dayag kaayog makita gyud sa mga mata sa mga tao. He knew perfectly well the value of words. Munang maayo gud kayo sang musangyaw, no? Maayo kayo sang mo pahanay sa iyang mga pulong. Gani makita nato ni diha sa iyang paggamit og mga sambingay sa iyang mga pagpanudlo. But kung atong tan-awon mga igsuon, more importantly diha sa ebanghelyo, he is the one who gives witness to his own words. Iya gyud nang gibak-apan kanunay ang iyang mga pulong og konkretong mga buhat sa gugma, kaluoy, pasaylo og pag-alim. Which is mao may unod sa iyang kanunay nga mga pagsangyaw. Ang mahigugma sa isig kaingon nato, bisan ni adtong mga kaaway nato, ang magpasaylo sa kanunay, labaw og sasagad nga paagi nga tawhanon, pagtabang sa mga kabos, etc. etc. And all this, kining tanan nga iyang gisulti sa walay pugong nga pagpanudlo diha sa ebanghelyo, klarong gipadayag usab niya sa iyang buhing mga buhat. We therefore understand, my dear brothers and sisters, the last words nga giingon karon sa ebanghelyo, kung balikon. The crowds were astonished at his teachings, for he taught them as one having authority and not like the scribes. Kung pariha pa sa mga eskriba ang pagpanudlo ni Jesus,
lagbas sa tingali ni sa mga kasing-kasing sa iyang mga tinun-an, but because all of the teachings of Jesus have become alive in his kanang life and ministry, muning klaro gyud kaayo ug makita sa mga tinun-an ang mga gitudlo ni Jesus atong Ginoo. Those of us, especially in the ministry of teaching and preaching, labi na gyud kami mga pari, hagit kay dinamo ning mga pulong diha karon sa ebanghelyo ni Jesus. Kami gid unta to ang mag-una nga mahimong magpabuhi sa amuang mga gisangyaw diha sa pulpito ug sa kahanginan sa among inadlaw-adlaw nga buhat o gawi. Munang iampo mi ninyo mga kaparian, mga igsoon, iampo mi ninyo ang atong arsobispo, kami mga kaparian nga mahimo gyud ming lig-ong baruganan sa among mga pagtulunan ug mga pulong. Ato po nga iampo nga to ang mga sunod namo kini mga leaders na to diha sa government, no? Nga sila po dunay tahas nga musulti nya angay sad nga mo kinabuhi sa bisan unsang mga pulong nga mugula sa ilang mga baba. Akong balikon mga igsoon. Deeds and not only words. Our deeds, they become trophies nga makita dayag nga mga nga prueba sa among pagpuyo o kinabuhi nga nakasubay gayud sa among mga pagtulunan. Nanginaot ko mga igsuon nga mukaton ta ni adlaw-adlaw sa pagtuman bisan unsa sa nga ato ipamulong pagpadayag ni diha sa buhat. Sa una makadumdum ko sa una ning akong mama, moingon to sa una akong mama, siya anang eskwela pa ko sa elementary, kung mo perfect ka aning imuhang quiz karon or exam, palitan nga akong lintoy. Di ko kalimot anang lintoy, amot kung naa pa ba na ron, kanang murag stick bread ba nga dagko, no? Murag inani gitudlo ka dagko, kanang lintoy may tawag na sa mua. Palitan ka na kung sa kaputos nga lintoy dong kung ma-perfect nimo ni imong quiz o imong exam o kini imong assignment. Muna sa una gyud, bisag wa mi suga, lamparilya pa man among gamit sa una. Alas 4 kadlawon pa lang, elementary pa ko niadto dito sa Napilan. Wa may kuryente dito sa among balay kay bukid malayo man, di man maabot ang gani poste sa kuryente. Alas 4 pa lang sa kadlawon, mumata na ko ana dayon. Nagkuta na mo tong nakot mo lamparilya. Nya while naglungag ko, nagbasa-basa ko sa lamisa para magkatuon gyud ko no kay dagoy sayunan kag palitan og lintoy sa atong panahon na kanang lintoy lami kay na sa una nga pagkaon na mga bata gyud. Gahi man na pero kung amo nang hamoy-hamoyan dugay kay mahilis, dugay kay mahurot pod so naagi kay mabalon. Lipay gyud ko kaayo na sa una anang lintoy. Nya mo ginay murag nagdala na ko og kanang kadasig sa una nga magtuon og ayo no. Kay lagoy lintoy no. Nya parisan ni nagkape sa una, sus lamian kayo. Muna naanad ko nga alas 4 pa lang sa kadlawon sa una, mumata na ko. Nya magtuon dayon while naglungag no sa amo lamparilya nya di sad ko kalimot anang aron makatuon ko magpa-music din ko sa among radyo nga katong di battery pa ba nga radyo kining alas 4 kadlawon sa DYHP kining kanta ni Max Urban no dili DYHP kay sa Cebu ram ni DYHP di man maabot dito sa amo kining sa DXFL FM di ay sa Dipolog 88.9 man na siya no sa dial sa inyong mga radyo. Dito sa Dipolog. Nya kusog man kay na sa una. Dito rin pa-music din ng Max Urban man ang mga kanta dayon diha mo nang samtang nagtuon ko, naglungag, nagminag music. Alive kay go no kay mo tay akong kadasig no. Nya mas nisalig ko sa akong mama atong panahon na no, mas nasuod ko sa akong mama tungod kay tinud-on man sad ko ni mama ang iyang saad nga palitan gyud ko niya mo nang lingaw gyud ko kayo. Nya mura usa sa mga hinungdan pud og rason nga kanunay gyud kong pahinumduman sa akong mama nga kung saad gani ka, tumanon gyud nimo no. Kung naagay kay pamulong, inalang dayag gyud makita sa imong mga buhat. Nya mo rin nadala nako nga usa ka kinaiya karon sa kinabuhi niya. Gusto ko nga ako sanang mabalon gyud bisan ug asa ko dalhon sa Ginoo sa akong pagkapari. Labi na gyud kay pari pagyud ko no. Nga gikinahanglan kaayo nga ako ang mga pagwali, mga pamalandong, mga pagtulunan nga gibungat nganha sa daghang mga tao mas makita nilag pruibahan nga tinuod og lig-on diya sa akong kinabuhi, diya sa akong mga buhat adlaw-adlaw. Iampo ninyo kaming mga kaparian mga igsoon no, aron nga makahimo kami sa susamang klase sa pagkinabuhi nga gipuy-an ni Jesus. Ang iyahang mga pagtulunan dili lamang dayag sa pulong, madungog sa pulong, kundi makita nga dayag kaayo diha sa iyang paagi sa pagkinabuhi. Hinaut pa mga igsoon ko diha ni Kristo din hinalang ko kutob
Apan sa dili pa nako tapuson kining pamalandong, tuguti una ko sa pagtunol sa akong greeting sa tanan karong adlaw nagsulod ining programa. Unang-una gyud dako gid ko kong pasalamat no. Sa ako ang mga kauban sa parokya nga ni voluntaryo nga magpahina sa amo ang kining pastoral center. Kay mong gipaalkubahan manana. Salamat kayo kang Kuya Ayan Sincunyege nga sugad pa atong Martes gyud no, aw Lunes gasugod na sila pinandaya yang grabe paspas kay gyud no. Hapit na gyud mahuman, gamay na lang kay kulang nga kanang para mahuman ang ato ang project. Salamat kay Kuya Ayan Sincunyege, kang Pare Michael Sanoy, kang Sir Ayan, Sir Oligario Muntimar no. Salamat kayo. Ug sa ako ang papa pod no nga mi kuyog sad niining maong lihok no alang sa tuang formation center ni Papa Victor Langgam no. Salamat kayo. Upat ra sila ka buok nya tabang lang ko gamay kagahapon kay atong Martes tungod kay na may sa wiring no gamay kita mo yung naglihok ana kay di man po sila mo pasalig no kay hadlok sa sila kita kay mahadlok mo kurintihan kay kanilang giingon nga mabaog kuno mo kurintihan masad magamit kay pare man no? Bitaw kidding aside no kita mo yung naningkamot magkatabang pod para na po tay mapakita pod nga kanang ambag pod kanang sa ato ang pagpaningkamot no sa parokya. Salamat kay ninyong upat gyud no. Nalipay gyud kayo nya salamat sad kayo sa mga nagpautang nato og kining materyales. Ako gyung pasalamat kang Ati Angging Oliveros, sa iyang bana po si Sir Ryan Oliveros no. Atong mga amigo kayo suod kay nga pamilya da sa Pangnalaga. Sila mo itag-iyaan ang Ryan Construction Supply at bangyod sa kining elementary school sa Pangnalaga. Yeah. Ang uban po datong giduol si ang pamilya Go no sa Go Mabuhay Hardware, si Ati Alin Go o sa iyang pamilya. Salamat kay ninyo. Nya akong pasalamat sa pamilya ni Ati Rochelle Gungob no nga atong gihangyo ilang kahoy gyud no. Sus grabe yung hinangyo kanang hangyo lubo gyud kay Hinoon, man igo ra magig kung nagpadungog-dungog niya pero siya mismo ba niingon siya nga katunga lang ibayran man no gikan sa 19,200 ang akong gibayran kuan na lang 9,600 mura lang akong gibayran so lang mapasalamaton gid ko so overwhelmed ko sa tabang sa mga tao o sa grasya sa Dios no. Una salamat kay ninyo nyo. So, padayon natong iampo kini mao nga project para mahuman gid siya no. Kamay na kulang. Ako pud nga pasalamat sa mga kauban ako dinhi sa parokya labi na gyud sa PPC no kang Nanay Luisa Tormes sa mga kauban, sa Finance Council kang Pare Doming Gayula o kang Ate Grace Aranas no, sa Sacred Heart of Jesus Lectors Ministry pinanguluhan ni Ate Girly Hinutan, sa Legion of Mary pinanguluhan ni Ma'am Rovilin Ikaw, sa Social Action Ministry Apostolate no pinanguluhan ni Ma'am Marlene Lumbay, sa Family and Life ni Kuya Ayan Sincunyege, sa Lay Ministers ni Jaime Lumakad, sa kining mga katekista ni Ati Vilma Sincunyege, sa Bible Apostolate ni Ati Dangdang Razonable. Salamat kayo sa mga batanon ni Miss Jeniling Luquias and sa iyang mga kauban sa pundok. Salamat kayo sa tanan nga nahimong kabahin ining atong paningkamot. Tunglungon na kay murag isaba na ning atong iro no hapon na gyud tingali ron. Kining alas 6 na paingon mo bagting na ron og kanang alas Angelos no. So dinhi na lang kukutob mga igsoon ay kalimot ang pulong sa Dios ang ayan gayud nga pamation, pamaladungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Ulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, isama siya sa kakahoy nga gitanumdaplin sa sapa. Kansang mga dahon bisan kunting init dili gayud malaya ug timpo sa ting bunga muhatag usab sa kanunay maayong bunga. Igsoon ug manausab uban sa panabang ug pangamas atong mahal nga inahan si Santa Maria atong gitawag mga misamisnon ug ang Birhen sa Kuta. Ang Dios sa kanunay magapanalangin unta kaninyo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magamping ug magampo kanunay igsuon.